ngayong buntag ninyong tanan. Di lahat nato palabyon ba ang pag-acknowledge ni Ibilin nga mikanta sa salmo, kamatikod mo. Makakaniha pagpaminaw nako, nakaingon ko nga may yung pagka-practice ni Ibilin kay may makisya ni kanta sa pagpakisan. Salamat Ibilin ha. Ako lang gini siyang litukon kay si Ibilin taon-taon na muduol ni siya mo bagol-bol sad meron siya di na ko pader di na ko ka mo resign kuno siya sa dito sa kapilya dito dapit sa Puntayang Ganyo kay taon-taon na siya gaingon nakatapusan ako niyang nakitaan katapusan ako niya nga nakakita pagadto na ko dito sa kapilya Puntayang Ganyo pastilan ingon na niyang gisulob inanan to mo gisulob inday o wala na sa uniforme niya nakatik pastilan tiguang naman tani pero nakatikang pa siya sa multicab nga akong gisak multicab kanamang sitawag kana pick up nga multicab tik inigsakay ni ako man na sponsit karon gani nigsakay na go proceed sa multicab kutas man pero si Ibilin ba nga sige na siya bagulmol di na siya sakay tikang nagyapon niya may hatag yapon siya higayon nga mo practice para mo kanta sa salmo karong Domingo ha ay bahala na ugma ni kanta niya sa salmo mayabag ang problema na niya basta karon Domingo ha kanang namunga ang iyang pag-practice bilin tagamtama ang kaanindot sa imuhang agi ha kanaka sa trigali sige September 3 na ba karon sa una Hunyo katubang abli sa klase nga karon Agosto man so ayo kay pagtungtong yun sa pizza uno na sa September na gani enrollment suspayda katong na ako'y nadunggan nagbagulbol high school pa gani elementary pa gani ang libro pastilan libro ra gani na kanang mga ginikanan karon basta kada ablis klase ambot na ba ni siya sabot ba kani basta kada ablis klase ang baon sa inyong mga anak mo uminto o di mo uminto libro lang mahal pero tanawa ha ni human ang Agosto September na nandito ting September kay basta September makadungog na matang Jose Marichan yung Pasko inana sa kay Malantaw para Pasko no kaning puntuha ba nga tinuod doon natay mga kabugat tinuod natay mga kipasan pero tugutan sad nato ang atong kaugalingon ba tugutan mo ning klase atong pangayoon sa Ginoo tugutan nato ang atong kaugalingon nga makatagamtam sa kaanindot niya namang bisag temporaryo lang makahawas ka gamay makahawas ka nga nakaaginod ka nga nagkalimti ayaw ang kahingpitan sa imong kadaugan o niya ayaw kalimti si cross o si pag-antos kay puhon ini-graduate o niya sa imong anak sus dili ang imuhang kalipay ang pagtagamtam sa imong kalipay apil naman to ang imuhang ang makapabati nimo sa tumang kalipay apil na tong mga higayon nga nakakagibati kabugat nagatuo ka nga murag di nanhako naluya nako
sa pag-inutong Ginoo. Sama sa gisulti ni Propeta Jeremias sa first reading, no? Sa iyang pag-ampo, ingon siya, hapit sa tuwintay, dapit sa katapusan, ingon siya nga, naluyan ako sa naluya ako pinugong ni ini. Pagbati ni Jeremias, iyang gidala ngadto sa pag-ampo niya, mipahungaw siya ngadto sa Ginoo. Naluya ako sa pagpinugong ni ini. Kay usahay siya, hihingo man siya, pahita Ginoo, grabe ang akong madungog sa mga tao nga akong gialagaran, di lang sakit ang may gani akong pugnan akong kaugalingon, kay kung dili na akong mapugnan akong kaugalingon, tingali bayag ang akong pagkadautan, mo'y akong mapahigayon ug ilang matagamtamsan. Dautan. Kita, kamo, ikaw, di ba? Usahay imong pugnan ang imong kaugalingon aron makapadayon ikaw pagpanginahan, pagatiman sa mga tao nga nagpalibot nimo. Kay kung dili nimo kapugngan kay sus Ginoo, tingali bayag ang ilang masinati, ang imong kabangis ug ang imong kadautan. Si Jeremias miingon siya, naluya ako pinugong. Ang nindot kay naagyo siya pa sa pagpugong ba, nakapugong pa siya niya kanang hingon siya, naluya nako. Sound familiar? Naluya ako o pagpugong, pagpinugong. Si Jesus sa Ebanghelyo kung imong tanawon, siya sa admidason, hingon siya, padung tangad to, yung maabot ang higayon, nga ako paantuson, gani, patyon. Apan sa'y katulo kaadlaw, mabanhaw ako. Ya, ang nadungog nila, labi na ni Pedro, ang nadungog nila, ang katurang pagantos, ang katurang kasakit, wa sila kadungog sa himaya sa pagkabanhaw. Kanaka sab nga grasya ba? Atong pangayoon sa Ginoo. Na while dali na to makitaan ug mabati ug matayog kita sa kasakit ug pagantos, sige, nga maluya kita, makakita sa bunta kita sa himaya sa pagkabanhaw ug madasig ug makapadayon sa atong tagsa-tagsa kakaakuhan sa pagmatarong uban sa usag usa, ha? Sige. Nahinumdum ako atong dialogue ba sa managtiayon. Kaganihang magkong buntag kanang naimi sulti nga sunod karong umabot Birnis, ika-50 nila katuig sa ilang panagtiayon. Karong siya nagtanaw ko niya ba puro wa ba mo gamay nga bukog na lang ang imong makita, di 50 years na silang panagtiayon, daghan na sila na sinati, pero si Inday, si Manang, dako-dako lang ihapog lawas. Dako-dako pa rin mo Inday. O diya, kung imo siya tanawon sa iyang itsura, daghan man siyang giantos, pero pastilan ang iyang hinapay, nakaingon ko niya, pastilan, no? Sa kadaghan, sa kahigayunan, nga ikaw nasakitan, na nag-antos, may lang gihapon tanawon ang imong hinapay. Yan tanawa imong tanaway mong kaugalingon kung mag-antos ka niya, muhila ka niya panamin, tanaway mong kaugalingon, di ba? Guwapo lang gihapon, suway tanaw niya, pila na kabuk ang akong nakitan, pareha kaganiya, daghan siyang reklamo sa iyang kahimtang, pero tanawa ang iyang ngabil puwan ng gihapon. Pastilan. Di dialogue sa managtiayon. Bago pa sila
sagad sa sulti sa linya sa lalaki sa bana kanang wala gani si daganan isog na kayo yang pira yang pares yang asawa moingon din siya nga kanang di na ko kagwanta murag hapit ako mamatay si asawa mingon ay komedya diha magunsa man ko kung wala ka basta di dota pero magkadugay lawgawa ang ilang dialog na usab pag ingon ni bana lain akong gibati mura na akong mamatay mingon ko no si Inday sa badiya murag matay kadako ni mong dunggan dugay ka matay basta lawgawa dako ni mong dunggan dugay ka matay buwang kadungog bitaw ka na lingaw kay kusaran kay giingnan mo ko pader dako kag dunggan uy batasan kasagaran ino kag dako kag ilong suko ka man dako kag mata dako kag dunggan masuko ka pero katong bayana ino siya dako kag dunggan pader dugay ka matay basta lang sakto na susunod dyan na kada ka tingay nga grasya atong pangayoon sa Ginoo ang kahingpitan sige ang gilitok na to sa opening prayer ang maayo nga naa nato maatiman unta aron di maguba bisan pa man sa unsang kaluya ug pag-antos nga atong mapasan dili unta maguba ang maayo sa atong pagkakita ang imong pagkamaayo imong pagkamaayo nga amahan imong pagkamaayo nga bana kaning kamot bayag ka usahay matayog na tungod sa pagtayog ani ang imong kahablaka imong magahadlok mutukmod dito sa imong pagkadautan pagkabangis pagka niyang masinati sa mga tao uban nimo sila nga imong gialagaran sila nga importante nimo sila nga bililhon nimo sila nga imong giatiman imo na inong mapasakitan sayang so kana Ginoo bisan unsa man nga pag-antos ug pagsulay magpabilin kitang lig-on nga dili maguba ang kaanindot sa imong pagkaikaw ang imong kamaayo imong pagkamatarong amen sige magdungan kita